So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawa nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rose, sa di pa nako subyan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Luha. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rose. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Rose. Johnny, Muna ito yung Rose. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko. nga nang mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan ba ako ni mo, John? Sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oo, uyab na ta. Salamat, Rose. Salamat nga. Ako ni mo pa ito sa dugay. Salamat yung kayo. Unsa man ning ako nadunggan nga balita, Rose, nga uyab ko na mo ni Johnny. Tinuod ni? Oo, ma. Wagid ka makakitag laing lalaki? Kana gyud si Johnny nga palikiro kayo? Ma, Buwag na, oy! Pagitag lalaki nga dili ka makonsumisyon. Aw, ako ang kunon nga daghan kong uyab sa una. Sa bata-bata pa ko. Pero, Rose, karon, ikaw na lay akong uyab. basig mangita kaglain ha. Na, hindi ginaman ito, Rose, kay love kita. Salamat, Don. John, nga nang kidaman ko ni mo dinis inyong payag. Anihin ako masukod, Rose, kon tinuod bagid ka na higukman ako. Johnny. Gigakos ko ni mo, John. Sagdi lang ko sa buhatan ni mo. John. Rose, Johnny. Ginoo ko. Huwag ko makapugong sa gibuhat ni Johnny na ako. Iyag yun nakuha ang akong pagkababay. Unsaon naman lang kung mamapdos ko. Johnny, dili na ko. nung saan ka, eh? May nahitabo na hinuna to. Karon pa ka mo balipan. Nahadlok ko, basig mamabdos ko. Oh, mahalo mo ka. Rose, pananglit ko mo mabdos ka. Di man ka na ko pasagdan. Basta ha? Ang lagi, oh. Maong nga ka, lukod. Baby, Johnny. pinamali ko ni mo. Johnny. Ay, kalain sa akong kipati. Ano nagsuka-sukaman ka? Mapis ka? Recorded by X Thunder Gaming. Mabdos ka ba? Ambot. O say abo?
Unsa man? May nahitabo ninyo ni Johnny? Oo, ma. Oh, klaro na kaayo mabdos ka. Ma, Kinahanglan nga manubag sis nahitabo ni mo, ha? Wala problema. Andam ko manubag sa nahitabo na to. Johnny. Pakaslan ka. Kay gusto na sa kong makabato ng pamilya, Rose. Salamat, John. Happy tagid ko mga anak dong. Nalipay sa bita ko na Hey, mahimo na niya kong amahan. Matawag na gyud tag pamilya kay may anak na niya ta. Maog yun dong. Kadugay ko ni mo nga nauli dong. Ningaw ko sa... Ningaw ko bansa kong mga barkada. Nakainom ka? Gamay God. Birthday man sa usan ako barkada day. Maong nagkalingaw mong tagay. Tawag na ko duka. Tungang gapiin naman. O pamakit mauli si Johnny. Sukat lang nakaanak mi. Nausap naman ni siya. Siya na rin. Nadugay lagi ka dong. Naginod ko May pasahero na ko nga nagpahatod sa layo. Awa ko lang giagwanta na Dako, sige hatag. Oh, mao ba? Unsa man nakakaon na ka? Malago kaon. Matuog na ako kay kapoy ko. Kumusta man ka din, Heroes? Okay naman, ma. Nahibaw ka bagot sa ikalakis imong bana? Ha? Nga na di ay, ma? Naaman na'y uyab ang imong bana. Ma, Ug aron gid ka mahibaw sa binuhatan sa imong bana. Panid-i ang lihok, ana. niyan ako sa parkinganan sa mga habal-habal. May gani kinisugod si mama nga siya mo bantay sa kong anak. Hain makaros, Johnny. Oh. Si Johnny nang naa sa may duyan. May kisapak ka babae. Johnny! Rose, ganun niya mo ka? Kinsa ni bayhan ang imong gisabak, ha? Ako pasahero. Pasahero di ay. Oh! Ah! Pasahero di ay. Pasakit Pasahero di ay. Hamulapan ka! Hamulapan ka! Ayaw pa pagkauwaw rin niya. Pauli sa ato. Uy, day! Palay akong bana, ha? Kung gusto kang mahitsura pa ng naok ni mo! Pauli na lang kita! Ano imo nang ibuhat ako, ha, Johnny? Ano nakahimo ka sa magpasakit ako? Day. Sa iluwa lang ko dagat ko, day. Ako ram itong gikalingawan upang huyabot. Ya, isugot man. Mo na nagtugay kang maulit kay mababae di ay ka. Day pa sa iluwa lang ko. Di na mausap. Daan tabito kang giingnan. Nga ayaw alang tawhana.
Kay himabahi kaayo na. Namanagyod ka. Nisaan naman si Johnny na ko, ma. Nga di na siya magbinuang pag-usap. Maayo unta. Ay, Oh, naon sa man ka? Ano nang upaw man ka? hinay kang kita nung sa balhabal eh. Ay, ikaw ba? Di mo ko na parehas ang adlaw, Goy. Bawi lang og mapuhoy. Muundang ka og drive ka palhabal? O day kay mingaw na mo kayo ron eh. Dagka na mo kayong motor. Unya magunsa naman lang ka? Kuyo ko sa kong amigo day. Si Dante ba? Kuyo ko niya mo at tumiyog Davao City. Manarbaho na lang ko dito. Ha? Unya kami diri. Ay, kabala ka. Kay magpadara mo ko ng kwarta. Kontak ba ya? Kung ang anak ka dito. Oo, day. Nga ni sugot man in taon ka, uy. Nga malayo ni mo ang imong bana. Para nas among kaayuhan ang iyang gibuhat, ma. Ay sos, kaayuhan gud in taon. Eng nahinoon nga makahigayon na toong binuang. Kay layo na siya nimo. Ma, kumusta man ka diha, Dong? Mayo naman day. Nakasodan ko trabaho din eh. Pagkapon ako sa Davao. Oh, may hinuon. Iniksweldo na ko. Magpadaan ko rin mo ha. Salamat, Dong. Amping diha, ha. O ikaw sab. Amping da ha. Day, si Inday ha. Atiman na yung taon. Oh, Dong. Wala naman manawag si Johnny na ako. Kung ako sa siyang tawagan, dili makontak. Unsa mo kinahitabo ni Johnny? Ako pa nimo. Imo pangutan-on si Dante. Kay mo man to'y ko ihuga ni Johnny. Nadays Dante, ma. Nauli man gabi eh. Pangutan dito kung nganong dili na makontak ang imong bana. Kwan, Ros. Sultihin lang ko, Danby. Kung nga nung wala naman nawag si Johnny na ako, unya, di sad ako makontak ang iyang number. Unsa doy ka, uy? Sa kus mabasol ini Ros kay ako may nagdaan ni Johnny dito sa Davao gud. Ngano lagi? Unsa may nahitabo ni Johnny? Di ba wala naman ko si Johnny sa pagkontak nimo? Ha? Kinsa may kabawal? Ang iyang bagong kaipon. Unsay kaipon? Muna Ros, may kaipon na si Johnny dito sa Davao City. Dili. Ngano nakahimo kay ni Johnny? Ngano man? Paparaya na ako dahil hindi ako Ingon og sa midat og nako ang kalibutan sa kong nasayran nga magikaipon na si Johnny. Sa pagkakaroon dako ng among anak, ug wa na ko'y balita ni Johnny. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagi akong tampo. More power sa amin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Rose nga taga Davao Oriental uban sa awit nga iya gipangayo. Awit nga ni Kalohan, luha. ay Ang maong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi ka naglibot sa kaabi. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio,
3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.